ang Traffic Management Center mag-implementar og road closures og traffic rerouting scheme sa syudad sa Davao tungod sa kasaulugan sa Indak-Indak sa Kadalanan ug pamulak sa Kadayawan karong weekend. Base sa Facebook page sa City Government of Davao nga ang mga partisipante sa Indak-Indak sa Kadalanan ugma adto moagi sa San Pedro Street, Pelayo Street, Bonifacio Street, C. Bangoy Street, Magsaysay Extension ug CM Recto Avenue. Makasinati og grabing traffic sa Quirino Avenue, Magallanes Street ug Quezon Boulevard. Samtang karong Domingo, Agosto 17, ang ruta sa pamulak sa Kadayawan anhi sa may Magsaysay Avenue, CM Recto Avenue, San Pedro Street, Pelayo Street ug Palam Hill Street. Tungod niini, makasinati og grabing traffic ang mga moagi sa may Quirino Avenue, Magallanes Street, Quezon Boulevard ug Ilustre Street Campus. Si TMC Head Superintendent Rogelio Polikit mibutyag nga mag-deploy ang ilang buhatan og 128 ka mga personnel alang sa duha ka mga aktibidad karong weekend.